Hello mga kasuginlan. Kana tay kulang nga saging gani. Murag nahinggan na siya. So ato nga tubaon ni karon, ako ipakita sa inyo ha. Mo na nga saging oh. So ato ana nga tubaon karon. Nya akong ipakita sa inyo ha kung kini ba nga saging walay tibagnol. O ato pong ipakita sa inyo ha kung unsaon pag ila sa usa ka saging kung tibagnol ba kini o dili. Pagputol pa lang nimo sa punuan o sa iyaha nga bulig, mailhan na nimo kung ang saging tibagnol o dili. Medyo lisod yun siya tubaon siguro kay namanggod siya sa atop sa payag, nasa ibabaw no. So atuan yung pangitag pamagi kung unsaon ni siya sa pagtuba. Kinahanglan nato ni nga tubaon kay next week basin mag atop na ta aning ato ang payag o dili nato matupan kung dili nato ni sa putlon kay naamanggod sa ato agyod mismo nga atupanan ni siya. So ato ani nga tubaon nya putlo nato ning mga nabilin pod nga mga saha anin sa ginga kay para dili siya mahimong disturbo sa ato unyang pag-atop niini. Tulog papa? Tulog papa? Ayaw lang. Ingat papa, amping. Naamping papa. Naamping papa. Tulog? Tulog pakai? Hah? Tuwa na nga na tumba ang mga saging o so ilabihan gyud niya ka guwang. Guwang kayo. Gani na hingga na ni siya oh. Nanay isa ka buok hinog nga daot. Oh. Siguro tungod na sa naigo sa karit siguro. So atong tan-awon kung tibagnol ba ni o goods ba ni sa ginga. Akong ipakita sa inyo kung saon aron may baluan kung ang usa ka saging tibagnol o walay tibagnol. So ang atong saging no, akong ipakita sa inyo Goods kayo ang atong saging. Tungod kay wala gyud tibagnol. Mailhan nimo kasuginlan kung ang usa ka saging tibagnol kay kining iyang pungango, kining iyahang bulig aduna ni mga puntik-puntik, adunay mga itom-itom nga gagmay natimaan nga kung naay inana gani ang imuhang inani bulig tibagnol ning saginga. Nya sagad nga atong ginahimo kung tibagnol ang mao nga saging ato ang ginaisa-isa og ipo ang matag pungango, ang matag buok sa saging para makita nato ang goods ug ang dili goods. So pero kining ato ang saging nga gituba karon, goods ni siya. Kay wala may itom-itom ang iyahang bulig niya. So goods ni siya. Salamat sa Ginoo kay goods dining saginga. Kay ingon man gutong tagiya aning lutiha sa una nga mga tibagnulon daw ning saginga diri So salamat sa Ginoo kay nakatuba ta og saging nga walay daot nga dili gyud sa tibagnol. Salamat sa Ginoo. So kana lang mga kasuginlan, kay nag-ulan na gyud siya. So God bless sa tanan.